bitaw excited kay ka kay sweldo, sahod, unya ang mabili nimo, makita nimo wa day kay sobra, pislip na lang. I think wa ka maginusara na. Hey, what's up? Ako di ay si Jonathan Humawas, usa ka negosyante og 15 years nga nag-experience sa pagpandabaho. Diri akong i-share nyo akong kasinatian sa pagpandabaho o pagnegosyo. Niadtong 1998, kusog pa ang export processing zone sa una. Naka-experience ko og pang-apply diha sa export processing zone nga malagi na og mga-apply ka, ikinahanglan nimo mo sayo tungod kay daghan ang imong kakompetensya, daghan sayo tungod kay daghan ang bunog, daghan ang mga apply at same time limitado ang imong ka-applyan. I mean, ipasabot ba nga gikinahanglan nimo mo sayo kay basin man lang og ang usa ka gwardiya, kay ang gwardiya may isangunan kung munawat mag-application para sa pagpanawat sa aplikante, o na nga gikinahanglan nimo mo sayo kay basin makuha ang makahatag kag resume o application ayo dita, kay may dita man ang gamit sa una, kay mo'y makauna. Inana nga time og atong subayon, perting daghana gyud sa mga playay gani moabot diha ang taga Leyte, taga Bohol, taga North, taga South. Makita nimo ang volume sa kadaghan sa manglakaw, sa kadaghan sa magdaog bayudita, magdag envelope, nga makita nimo nga mga playay gyud, purma gyud mga playay. Gani ug naka-experience ko, ug maka-experience ka nga makita nimo ang mga fresh graduate ba nga mangita gyud og kuno trabaho, ambot kung nganong ganahan gyud sila moari sa export despite nga layo man kay ang ilaha. Apan siguro to mas nindot or makita nila nga naa siguro yung dakong opportunity diri sa export processing mo nang naghanok diri ang mga aplikante. So akong naobserbahan sa una nga every time nga naay mag-hire, makita gini mo ang bunog, ang volume sa aplikante nga mo mga apply. Gani maabot bagay kuno pag akong pangutan na akong gwardiya, maabot ko mga resume, mga apply o mga apply maabot 500, 200, 300 nya. Ang ilang dawaton kuan ra kanang 5, 6 munang maka-experience ka og grabe jud ang competition sa mga way trabaho, unsa kadaghan ang mga wala o nanginahanglan gyud og trabaho. Gani hasta kapila po ko ni balik every time nga doon ako na mag-hire, kay post mapod niya sa bulletin board sa gawa sa export processing zone before ka makasulod, makita nimo nga naay mga hire. Apan ang problema, discrimination pud gani ang edad, ang imong height, ang imong lagway, ang imong personality, ang imong school attainment, mo na ang imong kuan gitawag og credential records. So anak ka makakita gyud nga kanang ang kompetisyon sa mga playay og trabaho. O niadto nga time na nagrasyahan ta o nadawat ta atong kumukay ang atong trabaho, skilled worker man ta, naka-apply tayo sa kuan kanang Midland Smith niadto nga time. Gani pag-apply na ko, nagduha ko kay burabag sa kadaghan sa mga aplikante, sa kadaghan sa nang-apply, burag makaingon ka nga wala kay bakir maglisod jud kag sulod. Inana ang sitwasyon, inana ang problema imong masugatan diha sa imong pagpang-apply. Mura bag og maningkamot jud ka nga kung once nga makasud ka or ma-interview ka or matawag maka-exam or makatestingan ka, depende sa imong qualification o ilang proseso sa pagdawat nimo, nga ikinahanglan gini mo magbinuotan, ginarong para dawaton ka. Mura kag dili makabuak og baso ba, kay lagi mo na ang makita nimo ang ma-experience nimo nga opportunity na nimo nga madawat ka sa usa ka kumpanya. So inato nga time ang kompetisyon sa isig ka trabahante, ikinahanglan nimo nga madawat ka, ikinahanglan nimo mga apply ka o ma-hire man ka, ikinahanglan gini mo nga kanang kanang magpabuutan teknik, kay lagi na nanginahanglan ka kay chance na nimo nga atong yapas siguro ma-regular sa usa ka kumpanya o matuman atong pangandoy nga makasulod sa export processing zone. So inana ang grabe o inana ang proseso sa pagkapag-apply sa kumpanya diha sa export processing zone. So inato nga time niabot gyud to mga I think mga 10 years jud ko nga nagbinutan, pero niabot gyapon sa punto nga kanang bitawng mapulan ka sa imong pagpantrabaho, kanang imong kapuol sa imong pantrabaho tungod kay maulagi na kanang ug samtang sa atong pagpantrabaho nya kini ang makakita mangitag atong partner o partner sa atong kinabuhi, mao na nga
niabot sa punto nga kanang nakay maibgan nga babay nga ibgan o imong magustuhan, maka-decide mo nga magminyo dun. Nagtuo ko og makaya nimo ang sitwasyon kung ang imong sweldo gani makulbaan ka kung nanakay partner, pero sa to say kinahanglan jud ka musugal kay kuno ingon nga ikinahanglan jud ka nga mahimong tao, ikinahanglan jud ka musugal para may balaan gyud ang imong kapasidad sa imong dili kuno ka ingon makumpleto isip tao kung dili ka maminyo. Mao to nga akong gibuhat kay naman ko'y inigugma, akong gilipin, akong gipakaslan. Apan ang problema mao lagi na dili gyud na nakasayon nga ang pagminyo giday. Grabe giday ang imong responsibilidad, gani madubli ang imong expenses. Ang problema ka sa imong mga financial tungod kay dili man giday na nakasayon, gani ang imong sweldo sa imong pagpatrabaho diya sa export processing zone, grabe gyud ka limitado, grabe gyud ang kagipot, gani ang imong ATM dili nakakaila, dili na ka makakita. Mo na nga mura bag kanang wala kay choice nga ikinahanglan nimo manglinding, kinahanglan nimo mamay 5-6 tungod kay limit ang imong sweldo o magpatuyok-tuyok ra jud ka sa imong kanang kinabuhi isip trabahante. Mura bag kinahanglan nga adunay mapilde o adunay masakripisyo sa employment nga aron adunay musaka. Una ang kompetisyon kung ikaw manrabaho ra ta o nanrabaho ta, grabe gyud tungod kay aduna gyud mura bag mag-ilog mo sa usa ka mungho, mag-ilog mo sa usa ka posisyon nga gikinahanglan adunay masakripisyo o adunay ma-loss o adunay mudaog. Mura bag gikinahanglan sa usa ka kompetisyon, usa ka pagpangempleyo nga ang kompetisyon buhi. Kagamay sa imong sweldo o atong sumatotalon, alkansi jud ka, pero wa matay mahimo. Gikinahanglan nato nga magkasaka atong edad, gikinahanglan nato build og pamilya. Mao na nga matrap jud ta or maka-experience jud ta or maminyo kita ya kay naman tay kaugalingon natong gitawag og lawas nung panginahanglan. Mura ba og kanang mura gi-design sa atong kinabuhi nga doon na tayo partner. So mao to nga time nga kanang kinahanglan bisan pa man sa atong kagipot, bisan pa man sa atong na-experience ka karisod, magkinahanglan kita nga mangita og partner. Sa ato say apan dili gid na nagday ka simple ang usa ka gitawag og kanang musud ka sa kinabuhing kaminyoon. Nga bisan sa kagamay sa imong sweldo, maglisod ka og control, maglisod ka og adjust mao nga sa imong mahimo na kang pamilya, maglibog jud ka or magpatuyok-tuyok na ka sa imong pagka empleyado, limit ra gid ang imong income. Gani og adunay may mga wages o adunay sweldo o adunay pagsaka sa sweldo, mura po musaka imong expenses kay mura man kag ang imong feeling o kag imong kaugalingon nga kung musaka imong sweldo mo sa palit ka sa sakyanan, what if mo sa palit ka sa sakyanan ya, kung palit mo sa sakyanan mo sweldo mo palit na pug ka og balay, mura bag inana ba, mura bag giapas ka, mura bag kanang perminti ka lugi. Gani og nay mga appraisal, og nay mga appraisal gamay ra man gani ang ilang i-appraise tungod kay mo na gikinahanglan nga limit o gamay o limit ra gid imong sweldo. Mura bag kontrolon gyud ang imong sweldo o kung ano dili na to na masabtan kay sila gid mismo ang nakaibaw na. Mo na nga di-decide ko o gikinahanglan ako mga magpabayad kay dili gyud toxic o dili na gyud healthy ang akong pagpantrabaho. Gani niabot sa punto gani nga na nakoy duha ka mga anak niya, wala na ko ka-support tungod sa nagkalugi-lugi, tungod sa nagkakanit-kanit nga utang. Gikinahanglan ako nga masakripisyo or ako na imong bunga sa panagbulag sa akong misis mo nga sad batrot, nagbuwag mi kay wala mi ka sulbad sa among financial crisis ya sa among isip pamilya or usa ko sa biktima sa employment nga strategy nga kalisod. Dili man ingon nga kita sayop ang pagpantrabaho, dili man ingon sala ang pagpantrabaho, bagkos kini usa siya ka pirmirong ang nga ikaw mamold o makakon o mabansay ang imong kaibalo isip tao. Kuna nga sad bad truth o mao ka na atong makasinatian nga ma-experience diata sa itong pagpantrabaho. Gani ni decide ko nga magpabayad aron mga broad apan mao gina dili pud tayo na nakaswerte tungod kay
wala ta maka-abroad muna nga niyata sa Pilipinas aron manisikay-sikay, aron mo padayon sa atong kinabuhi, aron mangita og asa ta gibutang sa atong ugma, sa atong kinabuhi nga isip tao o isip trabahante. Ug mao ni ang mga rason ug kung ngano nga magkalisod-lisod ka ug ngano magpatuyok-tuyok ka, dili nimo masabtan o dili mo duan ta nga mao ni ang mahimo, mao ni atong buhaton, mao ni atong nakalinya. Mura ba og gitudluan ta nga ug unsay ni gana, mao ra pud atong sundon, which is nagkanit-kanit nga sitwasyon sa problema. Ug mao ni ang tulo ka rason nga akong nasabtan nga gikinahanglan nato nga sa dili ta matrap sa mga sitwasyon sama niani nga sitwasyon nga panagungkag sa pamilya, pagkawalay kasiguruan o dili pa insakto, dili pa matured nga musod og kaminyoon. Ug mao ang problema sa gobyerno, mao ang employment. So ang nisulbad sa mao problema mao ang mga kampanya or kumpanya or mga corporate. Kuni ang tulo ka rason ug kung nganong magpatuyok-tuyok ta ug kung nganong gamay atong sweldo ug posible gamay ang atong sweldo ug nganong nagpatuyok-tuyok ra ta sa atong pagpangempleyo. Ug mao ni ang una, ang gobyerno kung unsaon nila pag-govern o unsaon nila paghatag og trabahante, paghatag og trabaho sa mga trabahante. Mao ni nga ang usa ka kumpanya nisulbat, ni create og job sa mga walay trabaho. Labi na gyud example kung example na katong walay mga trabaho o mga bag-ong ni graduate or mga laborer, ikinahanglan sa gobyerno ang usa ka institusyon o usa ka kumpanya para ma-create og trabaho diri sa atong nasod. Mao nga gikinahanglan nila ang serbisyo, gikinahanglan na ang mga investors para maka-provide og trabahante. At the same time, adunay mga hidden agenda o mga possible cause o kung anong ubos ang atong sweldo o nganong gikontrol. Naay favor, naay gipaboran ba kung nakagamit ka sa ilang labor force. So nga ang example na kanabitang waka kabantay nga usa ka atong presidente moadto sa laing nasod o mangita og mga investment, mga investors sa lain nasod aron makagadir og mga mamuhunan, mga kapital diri sa atong nasod. Kunya ang ilang pasabot dito nga ubos atong sweldo, pag kinahanglan nato nga makatrabaho, kinahanglan nato ang problema sa Pilipinas way trabaho niya, ang atong labor force maayo mo trabaho ang Pilipino. Mura ba og gibaligya ta sa atong gobyerno, kay para maka-create taog, which is make sense, kinahanglan pod. Pero ang problema burang tagi duot, burang pahambog tungod na gid na sa kompetensya sa isig ka country nga kompetisyon sa usa ka nasod kay dili naman katay pobre nga nasod, dili naman katay nagkalisod nga nasod. Mao na kita murag gibaligya sa atong gobyerno dito sa laing nasod, di ba? Mo na maka-experience ta og ubos ang atong sweldo o nihit gyud ang atong pagkasweldo diri tungod kay kita may nanginahanglan ngadto sa laing nasod nga mangayo ta sa ilang pabor, mangayo ta sa ilang mga investment nga mo invest diri sa atong Pilipinas, sa atong nasod. Mao na kita mo nangayo pabor, so in return sila sad nga mutik advantage sa maong pabor. So burang inana nga sitwasyon. So na mo nga possible nga kita diri sa Pilipinas ipugok ang atong wages, atong sweldo, gani pipila lang ang nakapahimbos o nakapabor sa maong benepisyo. So inana nga favor o inana lang nga sitwasyon ang pamagi nga mo nay akong nasabtan nganong ubos o gamay ang atong pasahod dili. Og ang ikaduha mo, ang atong gobyerno nang ginahanglan og mga investor, mga investment o gustong mamuunan diri sa atong nasod. Mabantay ka nga atong presidente or bagong presidente nga mulangyaw adto dito makiminggol sa laing nasod nga muanyo or mangayog pabor. Mao na nga ang usa ka presidente mangayog pabor sa laing nasod, which is kikinahanglan nato ang diri ang trabaho tungod sa kadaghan sa atong walay trabaho, unemployed diri sa Pilipinas. So mahugog kita, mahimong barato, mahimong ubos ang atong sweldo tungod kay ikinahanglan sulbaron sa gobyerno ang pag-job list, walay trabaho. Munang kabantay ka nay part-time job o nay itawag og kanang job fair, kinahanglan nga nay mag-hire, nay contractualization tungod kay inana ang design kay para nay cycle sa kuan kanang gura ba og kanang itudluan ta kung pagpanrabaho nga gura ba gigamit ta sa atong kaugalingong
opisyal nga gibaligya ta sa laing nasod, or gigamit ang atong pagka-slave, gigamit ang atong pagka-slavery mindset nga kita gibaligya sa laing nasod bugti sa ilang pabor ngadto sa nagkadaiyang interes sa usa ka kapitalista or usa ka kapitalista o usa ka investors diri sa mao na ang usahay nakabantay ka nga wages ubo sa ka kontrol sa wage board sa kadaghang tagang buslot kung nakabantay ka ang dangukanan jud sa problema mao gid ang employment. Ang ubos nga mamumuo mao gid na sakripisyo, which is gikinahanglan unta tagang pabor apan sa ato say gikinahanglan ka nga ubos para motivate ka na makalingkawas ka mas kuno kung magkalisod ka, maka-create kag something nga mabuhat nimo nga desisyon nga maka-create kag kanang sulpad sa imong kalisod. Mo na nga gikinahanglan ang kompetisyon sa nagkanalaing nga utong sa katilingban, nagkanalaing kompetisyon sa pagpatrabaho. O na nga ang usa ka tawo kung ma-motivate, kung ang usa ka tawo kanang naa sa kompetisyon, kinahanglan na ay masakripisyo, kinahanglan mapildi o mudaog, which is kita mao ang kapitalism. Kinahanglan ta diri sa kinahanglan nato ang naay masakripisyo, naay mapildi para naay musaka o makadaog. Yes, o kung anong ubos atong pasahod tungod kay inana ang atong sitwasyon, tungod kay ang value sa kadaghan sa mga way trabaho naka-create og distraction sa value sa mga trabahante kung nakapagamay sa atong sweldo, which is giabusaran sa pipila nato ka official sa atong gobyerno. Kung mo kining itawag og mo-apply diha ang law of supply and demand tungod sa atong mindset, tungod sa atong una nga gikinahanglan lagi nato sa Pilipinas nga mo eskwela and then mo trabaho murag para nato security ang atong ginona. Murag batag dili ta mo res ug wala ta siguro wala ta kaybaw og bigla na nato nakaybaw nga ang atong sistema o palisiya diri sa Pilipinas wala na to masabti. Mao na ang law of supply and demand mo ni gitawag og tungod sa daghang supply sa mga trabahante ni graduate, sa mga labor, sa mga sa karaghan sa mga white trabaho mas nisaka, mas nidaghan o mao ni tatap ang problema. Mao na ang atong pasahod o pasweldo diri sa Pilipinas o nang nagkadaghan mo na nga ang labor o ang usa ka supply sa mga trabahante mas nidaghan mo na nga ni barato ang sweldo, ni ubos ang sweldo tungod sa karaghan sa nangita o mga jobless o walay trabaho. Santo say mo ningon nga law of supply and demand nga sa karaghan sa supply sa way trabaho, sa karaghan sa walay mga trabaho, udawat na lang kung pilara o unsara ang ilang ipasahod. Apan sa ato say kung makabantay ka ang maka-experience na to kung ang sa katrabahante kanang mabulyong na or makabantay nga magpatuyog-tuyog na wagid siya ugma, walang gid siya security, kung naaman apan lugion ka sa inflation o na nga ang sulbad mao ang pagpang-abroad, pag-migrate sa laing nasod. Una gidesign po na sa atong gobyerno nga kita ma-motivate ngadto sa mapalevel up nato atong kaugalingon nga makakita ta sa atong pagkakita. So sa ato say nga mo nang ubos atong sweldo tungod na sa kadaghan pud sa mga way trabaho ug sa atong mindset nga gitudlo sa atong maginikanan nga kuno kinahanglan ta mo eskwela, security, mantrabaho kay ang pagnegosyo kuno mo kini risko ug mas dako ang chance nga malugi. O mao na katong karon sa atong henerasyon nagka-problema, mas nagkadaghan ang wala ni risko, wala ni negosyo, gusto ra na security ang ilang yunaw na. Sa atong kaugalingong nasod, sa kaugalingong natong gobyerno nga kita ibaligya sa atong kaugalingong nasod isip mga trabahante nga ibaligya ta sa atong kaugalingong gobyerno nga ngadto sa laing nasod nga maingon nga ari mo pantrabahos, ari mo pag-invest, pag-negosyo sa Pilipinas kay ang sweldo o sahod sa mga empleyado diri ubos, mudawat ra ubos, mudawat ra pakanon, mura ba og kanang libre lang gyud kanang control ra gyud ang sweldo. Mo nang nakabantay ka na ra gyud kanang magpatuyok-tuyok ra gyud ka kanang dili jud ka makalingkawas o dili jud ka makabuild og kaugalingon nimong credibility diri sa atong nasod tungod kana sa atong sistema o palisiya nga yadap nga mao ang capitalism or which is mao against nga wala to masabti nga gihinahanglan ita mga kapital diri sa atong nasod. Mao na nga ato lang gusto security, mao na nga gusto ratang mag-empleo. Og once again sa akong gituo entrepreneurship ang pag-asa sa atong nasod.
negosyo lang ang musulbad ug mo-create og solusyon sa problema sa atong katilingban. Ug nganong ako ning sulti kini na lang ang logic. Kung ang usa ka nasod daghan ang magnegosyo, mo create kining job. Kung daghan ang magnegosyo, kung daghan ang mga entrepreneur, mo create kining trabaho. Kung mo create kining trabaho, muminos ang mga walay trabaho. Kung muminos ang walay trabaho, musaka ang atong sweldo, which is nabali ang sitwasyon. Nanaghan na noon ang gusto ra mantrabaho, which is against sa atong kapitalismo o palisiya diri sa Pilipinas nga unta kita magkompetisya, kita mga kapital ug mao kana ang sistema o palisiya sa atong nasod. Murag wala ta maong atong magkontra ini kung managhan mas mudaghan pa sa atong henerasyon ang walay trabaho, kung dili ta mahigmata, kung dili nato makatunan ang pagnegosyo, ang pagkakapital o ang di nato makatunan ang palisiya, ang pag-adapt sa palisiya diri sa atong nasod nga mao ang kapitalism. Kinahanglan tang mga kapital mamuhunan, dili ta gusto lang nato dili ba gusto ta lang nga nay amo bitaw, mura bag sa sitwasyon nato nga gusto lang ta nga nay amo, gusto nato security o na ni take effect sa atong henerasyon nga mao ang kontra ang atong pagka slavery. Ug sa makausapa aduna ko i-create nga FB group nga mao ang samahan ng walang negosyo. So din diri ako kining gibuhat kay ato kining pagabuhaton nga kung unsaon gayud nga maibusan nato ang atong pagkalugi-lugi, pagkasayop-sayop, prevention, awareness sa mga advance o sa naguna sa pagnegosyo. Ikinahanglan tong mukat-on kung unsaon o unsa gyud ang tinuod nga pagnegosyo. Join mo sa samahan ng walang negosyo ato kanang katagaan o sulpad o solusyon o eksakto nga guidance para sa atong nasod sunod nga henerasyon. Aw kamong giyawhag nga gikinahanglan nato sa atong henerasyon karon nga sulbaro nato ang nagkanit-kanit nga problema, kanit-kanit nga walay kasiguruan, kanit-kanit nga sayop nga panudlo dinhi sa atong nasod nga sila ra mo'y nakapahimos ka ma-educate or makatun nga mo voice out sa atong kaugalingon or makakita sa atong gamit nga dili ta magpabiling buta o bungol sa sitwasyon sa atong palibot. O kung gusto ka makig-share, makig-ambit sa imong kasinatian, bisita ako sa akong shop diri sa Jonathan Repair Shop. Naari na sa merkado. Ako mawag kaninyo nga kung inyong nagustuhan ang akong ipaambit, i-share kaninyong kasinatian, experience sa akong pagpatrabaho sa pagnegosyo. Paki-like, share o subscribe o there's to be difference. Daghang salamat.